Probinsyana vlog. Shout out Probinsyana vlog. Hi. God bless. Thank you. Uy, shout out ko na Diba? Oh, shout out. Dari taas guys dia. Guys, muna na ko guys kay mo larga na okay na. Bye. Hindi kalimot ang ampo. Bye, love you. Bye. Bye guys. See you next week na po. Bye, love you nak. Bye. Muna na ko kay mo larga na. Budyak na kumaig na. Abot ako dito. Bye bye. Love you. Madung adlaw og madung buntag madung hapon natong tanan guys, ako na pud ni si Ruby Probinsyana. So nagluto ko karon guys og paborito ni Cristel. So asjang lutuan guys og kanang paborito ni dyan hapon sang adobuhan para siyang dadon dyan dito sa boarding house. So ang adobo guys kay pud dira man na siyang ipa kuan guys ay butang sa steamer sa ijang rice cooker kay ijang rice cooker naman to steam. So pwede ra diyang initin dito sa steamer. Ja mo nilang paboritos Manila pa guys na ng kuan daing na bangus. Labi na tong bangus nga bunlis. Kuha ni siyang gibunlis guys. Ano siyang gibunlis. Kana siyang kuan og tunog. So mo niyang ipapamahaw ni ja. Gabi hasang ipamahaw og kuan kanang tinulang nga manok kay ganahan mo po sa tinulang manok. Diyan, daghang salamat sa mga grasya Lord sa imong gihatag namo karong adlaw. Balik na po dito guys ha. Balik na po Negros. Mo ni isang paborito kay rang mahala magkuna. Halite. Si ate diet na. Hindi kailangan kumain kasi parang hina ako. Kuha na siya pa diet na nasa karon kay need na siya mag diet. Nja, lami nak, harap man naging marinit gabi guys, ja, harap na sanggi kuan. Mahal kaya gumagay dito, 50 ako sa kabuo. 50 pa po na diri sa kuan. 50 gali nang di pa maluto. Pero ako na lang may nipalit lang kung ako na lang may nagdaing. Nipalit ko sa kakilo guys to 240 ang usa ka kilo nja. Kuan na sa kabuok. Ito. Ngaon ta guys mahaw. Guys ganahan jud ko magprito basta nga ni gamiton nga kuan. Okay, dis mo pilit. Yawa kayo na sa daghan magmantika kay kuan mas nice din ang may nagriban guys kanang i-steam ra na nila. Nang di mantikaan. Or isugba, lami ko na isugba ng bangus. Salanggi pa pamahawon dya. Yung kung di magsawsawan, okay ra magugaway sawsawan na. Kilami naman na. Mahaw ta guys. May balance din. Naman yun na yung part niya. Sa guys, tuwarag mga kahoy ito kay ugma pa siguro ni trabaho kay wala na Domingo karon. Diyahan ang gipang tangtang dari mga bumbil na guys kay basig maigo. Tuwahang gipadaplin to Diya gari din na Cristel kay mularga na po sa karungod to. Paningihati dito sa Port Diluan. Nagmana na ang vitamin san jud kalimtig vitamin sinday kay mao na makakuan sa lawas. Salamat day kayo sa vitamins ni mo sis in. Salamat kay napa magimong vitamins nga imong gihatag ni namo dari mayang ipainom ni ja. Gipa inom ni ja kay na siya na jahang mga benefit sa vitamins. So apa ni namo mahurot. Kuan pa ni dias ni aging tuig ni jag expiring dani kay asa ra ba to ha? Diara di ay. Karong tuiga pa man na. Ang expire is 2026 na. Ang dugaya pa. Jadaghan pa kado ni siya guys na. Ano din gidadan si Alitz Dani. Tunya to kog Manila. Nya karon mo niyang ipadani Cristel. Salamat day kado dani ni sis in diha sa USA. A few moments later. Sige, lutuan si Dani.
Nicole og pangsid-an nga hantod sa ugma. Kanang pinauga nga adobo, apuro na siya unod. Kaya ro ijara ni sang init-initin dito guys, so di na sa mo palit kay ingani sa kahiwa dito guys, 50 pesos. Muna naman sang gilutuan. Yung pinalangga nga prinsesa. Yung kubanda na. Importante mo lang muluwas ka lang. Diyan guys na de pwede may kuan, tinula. Tinulang manok. Lumay ra kong dalon ma pang karon ra ugma. Nga Yun nga madaot kay adobo man na siya. Guys, nag-alala din siya kay kami kunuway sidaan ja. Ya guys, mga anta. Ang rice ni mo, bagyan. Ay, makita si. TV. Ay, okay, makita si vlog. Kira na. Oo, ay. Mawaw na kung sa din sa kita sa vlog. Hindi na ka ng amping dito na ka. Amo di sang ihatod ron guys, jaga mo sudan day na ay yang paborito lagi nga kuan, daghan lagi na ang giprito ja, gipamahaw og paniudto na. Jaha po siyang gisabawan og tinulang manok. Jaha po siyang giadubuhan. Aw si Nicole din nagadubo og manok nga isang bawon. Diyan nag-uusig siya kay basing kunog kami dari, wa kuno sudan nagsidyan, ay sudan dadto. Madyo man dari guys kay makaluto mami og Ikaw. kuan. Sarap ang ulam sa bahay. No. Wait na. Hi, hello nang lili si Bulita. Salamat Ma'am Bisminda sa inyong share nga blessings namo. Salamat ja. Puhon man gud makahimo ra man jud migbay puhon basta maning kamot lang ni si Jag. Narabaho na ni siya puhon kaluy as Ginoo tabang magpangampo guys nga. Sugod si Ja. Karong tuiga makasugod na si Jag trabaho. Kay naman na sa ikaduhang type A sa to, type B. Plan B. Ay, nasa plan B. Nasa Adobo. plan A, diris Pilipinas. Plan B, ato si sa gawas guys. Ja, shout out day ko ni Ma'am Delia Renegado from Iceland. Pohon mag-Iceland na lamang kuno si Ja. Or Canada. Ja, salamat kadto maniud to sa ata guys. Salamat sa mga grasya di nga na pinagsalo-saluhan namo karong adlaw. Thank you, thank you, thank you. Ang ihatod ang prinsesa dito sa Liluan Port. Si Ma'am Cristel. Ayaw sa kayo. Masahong niya. Kaya naging mo ito, pwede naman kunong di ma'am, basta nga magingana. Bagay po na sila na guys. Puno, palit ra po kong nga para duha namin nga ma'am. Say, dili ang kanta. Di, hindi nga magkukunga mo rin, nakag ma'am. Gani masa nga, di ra mo kuno ma'am ang magbag nga ingana. O, So, pero record salamat. na sa mo ang inani nga bag. Salamat day sa mga commentor. Salamat kadto. Manang lipay mo pud binay mga comment nga na, malipay mo pud binay mga comment nga kanang kaayo pud namo ingana. Salamat kadto din tanan ma'am sa kuan mo hatod sa ko dija guys. Bye. Okay, asa na sa hatod dito sa Liluan. Humot lagi Sige na. kadto ka na. Alangan mo ni Mong si ilok sa nini nga, ana. Oh, sige, bye-bye. Bye, Tuy-Tuy. Bye, Ili. Hala, asas Dante. Si Dante nawa. Sige. Ay, nag-count si Dante. May kay ko nakabantay. Madyo guys, kay wala nakabantay si Dante kay wan ka nang may sakyanan dari lagi lisod. Guys, holding hands. Lapang pagani. So, Ano, dili ray. Sapa ka nila. kay kinay sudan ra ba nanay? Diya, daghan kadong salamat Ma'am Bisminda Polinar. Salamat kadto sa imong gi-share nga blessing. Diya, naapilan pod si Jag palit na ng ijang bag. So, nalipay din siya guys nga nakapait na lagi sag bag. Salamat kadto. Diya, pagamping nak. Ako lagi sang gihatod dari ni Papa Edi. Diya guys, na namin dari guys. Diya rin nagkuha og ticket. Diya, set out day ko ni ang amiga si Angelita Buscato Munoz ug si Jael S. Ruiz abon stop diya sa Cebu City. Shout out nimo Ma'am Jael si Ruiz ug si Ma'am Miga Angelita Munoz.
Shout out niya ako, ha? Sige, samingan niyo sa kanya. Christopher Katipay doon. Shout out. Christopher Katipay. From Port Santander. Hi, di ko ninyo tanan diha. Hi. Hi, Yarang, sa kayo ho. Pilihan na si mo. Hi. Hi. The third? Bilya, anak, hindi mo. Wala na. Wala na. Wala na. Wala mo ko kita sa gym, wala na. Shout out Ano diha. kala si mo? Ano kala ni Probinsyana vlog. Shout out Probinsyana vlog. Hi. God bless. Thank you. Shout out ko na. Diba? Shout out. Salamat kayo, boss. Oh, salamat kayo. Sige, magkagmakita ni Crystal diri kay naman ka diri kanunay. Gwapo din sa guys, basta din. Balik na. Nay nangita di hagkuan. Kapakita ra mas dimple ay. Kita gining dimple ari. Pakitag dimple oh. Bitaw salamat. Salamat. Kasi mo shout out. Shout out kasi mo uyab. Salamat kayo sa mga bantay dari sa Liluan Port dari sa Bards. Shout out ilang tanan. Pwede ra na sa Crystal na ihatid dito sa babaw. Sang ihatid dari sa babaw kay murag naraban ni mga dilata ni iyang bag. Nay mga dilata. Kay sa kanak ti amping dito nak ha. Pwede ra man siya nang ihatid dito. Hala na lagi bagong Bards na kulay gray. Sa mga gisra na. Ano, nadadapo ko helmet. Bawod magug kayo sa anak, oh. Basi dito sila na, kaya naman sila Ikaw, paspas kay suko siya guys, kay hindi siya magpakatod. Bugat mong good ni. Dari sa taas guys dia. Mukudog ko ni Crystal tos mga gate. Ito guys, munawag na ko guys kay mo larga na okay na. Bye. Hindi kalimot ang ampo. Bye, love you. Bye. Bye guys. See you next week na po. Bye, love you nak. Bye. Munawag na ko kay mo larga na. Puchat na kumaig na. Abot ako dito. Bye bye, love you. Guys, kanang ngakon mo ko nidya. Sige mo larga na po guys, nang naog na ko. Kaya ka doon pasahero. Bye! Salamat! Diyan guys, palong na muli. Thank you for watching guys. I love you, gamping. Gampo tang tanan. Happy Sunday. I love you all. See you in my next vlog.